Ikaw, pili mo na patay. Tulo na, Sarge! Tulo ka barangay. Let's go. Sarge, ako ang pinakaisog diri. Hala ka, ang mata oh. Silirap oh. Adik di ba? Pila de imong napatay. Wala po ko kapatay. Ay, galas, gawa pa man ni kapatay di ay. Karon pa ko makapatay, Sarge. Ha? Isang mo din pumatyon. Kaning upat. Kasi gara-gara diya. Ay, pagkaana, uy. Sige daw, faster daw. Good morning mga kadete. Good morning, sir! Ibang recruit ta mo kay kulang ang kinan unit. Wala sila iro. Let's go! Kung saan ninyong gusto di ay, mo diretso mo kasundalo. Dili. Musimot sa magbomba. Sige, Sarge. Part man na sa training. Karon, pangutan-on ta mo. Sukdo na ko yung kaisog. Gusto mo na, Sarge? Pila nang napatay nimo. Lima, Sarge! Buk-buk tanan! Isog kayo, palakpake! Lima re mo, ha? Ikaw, pila na mong naana. Sarge, napulo. Pulo ka, Rice? Napulo ka tao, Sarge. Mas isog, palakpake! Gamay sa napatay. Mas isog pa siguro ni ay. Ikaw, pili mo napatay. Di mahinambog, Sarge. 20! 20? Palakpake! Puros mga talawan. Ini, isog siguro kayo ni ba? Anong talawan, man? Ikaw, pili mo napatay. Tulo na, Sarge. Tulo ka barangay. Let's go. Grabe, gusto niyong papatay. Nagpa-birthday ko, ako giluan. Ay, mas marama. Palakpake! Zaman, mga bayot mo. Ini, murag isog ni. Sarge, ako ang pinakaisog diri. Hala ka, ang mata oh. Silirap oh. Adik di ba? Adik pa sa adik. Hala, kapensa mo, di mo mahadlok ka na eh. Isog man kay siguro ni Bay. Hapit bang ka? Uy, wala boss. Kaysa, ngano ikaw may pinakaisog? Pila de imong napatay. Wala po ko kapatay. Ay, galas, gawa pa man ni kapatay di ay. Karon pa ko makapatay, Sarge. Ha? Isang mo din pumatyon. Kaning upat. Kasi gara-gara diya. Ay, pagkaana, uy. Sige daw, faster daw. Sarge, bilib na ka sa kuha, Sarge. Oh, believe na ko nimo. Karon, ikaw na ang pinakaisog. Ako, Sarge. Pagtarong ba? Agay. Isog yun di ay.